Si Jesus sa atong ebanghelyo karon nga adlaw naghisgod siya warning, no? Ingon siya, mula ka ako ug mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. This is the warning that Jesus gave to all of his listeners, to all of his disciples. And the same warning is given us. That is why karong panahon sa Kwaresma usa lang ang tema, no? The theme is metanoia or change of heart. Ang pagbag-o sa atong kasing-kasing. Ang pangutana, unsaon man nato pagbago sa atong kaugalingon? Tulo ka steps, no? First is we have to admit that we are sinners, no? We have to admit that we have committed sin. We have committed mistakes, that we are imperfect, no? Kay kung dili ta mo admit, mo accept nga kita makasasala, ang atong mindset maula gihapon sa usa ka tawo nga way makasala. Ingon siya, ngano man nga mangayo kog pasaylo kung wala man ko nakasala. See? Kung wala ka kasala, dili gyud ka mangayo pasaylo, dili gihapon ka magbag-o. Magpadayon ka laghihap sa imong gibuhat, sa imong kinabuhi. Kay for you, para sa imuha, kanang imong gibuhat bisan dili na maayo lagi hapon, no? Naay mga nangumpisal, no? Sometimes ang ilay kumpisal dili ang ilang mga sala, kundi ang sala sa ilang bana, sa ilang asawa, sa ilang silingan. Mangutana ang pari, Madam, Sir, unsa may mo sala? Tubag lang siya, wala man ko sala, Father. Wow, ikaw na ang santos, ang ngayang kag himuang ribulto, tapos ikaw na ang ibutang sa altar. My dear friends, if we want to change, the first step is to admit that we have committed a mistake, no? Na nakasalata, na kita makasasala nga ni perpekto. Ikaduha is to ask forgiveness through the sacrament of confession, no? Way lain nga method kundi kining pagkumpisal. Naay uban, naay mga tawo nga moingon sila, Father, dili ko mangumpisal kay mauwaw ko. Magdiretso na lang ko sa Ginoo kay sure pa pasayloon gyud ko. My dear friends, the Lord Jesus has already given us a method, a process on how to ask forgiveness from God. We just have to follow it. Ngano mag-insist man ta sa atong gusto buhaton, nga naghatag naman ang Ginoo kung unsa atong dapat buhaton, no? And who is Jesus? Nama siya authority paghatag kining method sa pangayog pasaylo sa Ginoo? Of course he has. He is not an ordinary person. He is not an ordinary mortal. Jesus is God incarnate. Ginoo nga nahimog tawo. Dili ta pwede mag-insist kung sa atong gusto. It's like having a terminal illness, for example, cancer. Ningon ang doktor sa imuha, mao ni imong medisina nga tumaron, ha? Kay para maayo ka. Pero ikaw, moingon ka sa doktor, Dok, dili ko ganahan ana. Akong gusto tumaron, biogesic ra. No? Ang pangutana, maayo ka ba sa imong gibuhat? Would you be well? Ma-defeat ba nimo ang terminal illness kung mo insist ka sa imong gusto? Of course not. If you do not follow the prescription of the doctor, dili gyud ka maayo. The same thing with the sacrament of confession. Jesus has given us the medicine. All we have to do is take it. The last step of conversion, of metanoia, of change of heart, is no other than to promise not to commit the sin again. No? Why? Because kung mangayo tagpasaylo, pero buhaton lagi hapon nato pag-utro ang atong mga gipang ngumpisal, unsa man ang what's the meaning of it? It means that our sorry, our apology is not sincere. For example, naay magtiayon, no? Iyabana ni Oli hubog kay nag-inom, no? Nagwala
after magwala, naguba na ang mga gamit sa balay, ingon siya sa iyang asawa, "Love, sorry gyud kaayo. Dili ko na ni buhaton pag-otro." Next week, the same thing happened. The week after, maulagi hapon. The next month, maulagi hapon ang gibuhat. Pero pirmi siya mag-sorry. Unsa mang hunaw-naon sa iyang asawa? Is his sorry sincere or it's just superficial? Bawaw la kaayo. Superficial. Dili na mo to ang iyang asawa nga ang sa iyang sorry. Kung sa ikatulo ka buwan, mag-sorry lagi hapon siya, muingon ng asawa, ay na lang pag-sorry. Buhatan na lang, nga dili mo buhaton, kaysa si ikag-sorry. My dear friends, the same thing with us. After we confess our sins, we strive not to do it again. To show to God nga kita, kontray ta sa atong mga sala. Nga sorry ta, nga nakasayop ta, nga nakasalata. To show our sincerity to God. My dear friends, today we are being reminded to admit that we are sinners, to confess our sins through the sacrament of confession, and lastly, to strive to do our best not to commit the sins again in order to achieve metanoia or change of heart. Amen. Palihog manindo.